Sa dakbayan sa Sugbo, aron masulban ang grabing pagdasok sa mga sakyanan sa kadalanan, did-ana ni Cebu City Mayor Mike Rama ang paglinya sa mga sakyanan nga magpatubil sa mga gasoline stations. Kung maadlawan, paisyuhan niya o citation ticket ang makalapas nini. Ang report ni Nico Serino. Kagahapon mipirma og executive order si Mayor Mike Rama paghanay sa palisiya sa mga gasoline stations. Gikan sa alas 6 sa buntag hangtod alas 8 sa gabi, idili na ang taas kaayo nga linya gawas sa mga gas stations nga mo'y hinungdan sa bugat nga trapiko. Mamahimo ang linya adto ra sa vicinity sa gasolinahan ug ang mulapas niini paisyuhan og citation sa mga traffic enforcers. Pasabot sa hepe sa CDRRMO, gihimo kini aron mahapsay ang dakbayan ug dili paglisod-lisod sa katawhan. The mayor has issued that because it has caused a traffic, no? So we are requesting the gas station to operate 7-4-11, no? 24/7 operation. Gawas ning usa ka gas station sa Dan Gorordo, naabta namo ang hilabihan kataas nga linya. Usa sa among nahinabi, 2 ka oras na nga milinya nagkugi gihapon kay gikinahanglan nga makapakarga. Supak siya sa palisiya nga paisyuhan ang mga maglinyang sakyanan. Saon man ning may gasolina, mo makabiyahe ra kay may kadyot tag 7 ka oras ang kuan. Ang among paglinya tag 7 ka oras pila na among biyahean. Nya limitan pag kanang tubil. Usahay 500 ra, usahay 1,000. Di maayo, sir. Kay? Kaya sa may mong buhaton nga, di may kakuha gas. Nga, kinanglanon na mong gas, kaya namin yung mga lakaw. Pwede ko na maglinya pero gabi Samot. Ha? Moram gyapon kay kinanglanon man jud ang gas, kaya na yung mga emergency. Paghulagway sa staff sa gasoline station, hilabihan kadaghan ang ilang mga customers nga init na kuno ang ulo sa uban tungod sa sitwasyon. Init ko sa mga tao, sir, kung ano yung krisis sa panahon. Gusto sa makauna, good mo. Ginasa atong noon na pirmi kita makauna. Grabe. Gipasalig sa city government, mag-abli sila og fuel depot aron pag-atiman sa mga magpatubil ug mamahimong adto na magpakarga ang katawhan. Makalinya gyapon sila, but 8 o'clock until 6 o'clock in the morning. During 6 o'clock until 8 o'clock, makagas up gyapon sila, pero adto sila sa SRP. We will provide them a place there. No? Pwede ra sila dito ug dili sila makakosol traffic. Uban ni Philip, Patricio, Nico Sereno, Balitang Bisdak.